Sa detalye sa itong mga balita, gipasalig ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pulido nga flood control nga proyekto sa rehiyon nga pwedeng magamit sa mga mag-uuma nga magsilbing irigasyon. Giistorya kini sa Presidente atol sa distribution of presidential assistance to farmers, fisherfolks, and families sa Tagum City, Davao del Norte. Gimanduan sab niini ang DPWH nga paspasan ang mga proyekto aron dili na magantos ang mga residente labi na sa Davao del Norte. Nanghatag sabog assistance si PBBM sa mga LGU sa Davao del Norte, Davao de Oro, Oriental og tag 10 milyones pesos karong adlaw Hunyo 6 nang apod-apod sab kini og gamit sa mga mag-uuma og mangingisda. Apil sa gipanghatag ang balor 15 million pesos nga food packs ug financial assistance nga 10 million pesos sa 10,000 ka mga benepisyaryo. Lakip sa gibisita ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Davao del Sur ug Davao Occidental ug nang apod-apod sab kini og gamit sa pang-uma sa mga benepisyaryo.